Tara, masaksi ta unsahon paghawan sa sibuyas. So, daghaning ubay-ubay ni nga atong gigingi no nga sibuyas kay gikan pa ni pagting init. So mapasalamat ang gihapon ta kay nakakuha tag mga bunga sa sibuyas. Mayo pong klase kay dagko pod ang kani ilan ning gibugkos para mahimong bangan. Pagpananim ng sibuyas no. So gatuota na sayon pero challenge bitaw kayo kay daghan kay siyang involved na chemicals. Nya kuti pod kay kinahanglan man gunahan gasto. Nya karon ang mga mag-uumar ba gamay na lang ang magpasuhol. Kay ganahan ang magsigig duwag cellphone, nya ayudahan pag yun. Aw. Kaubo gyud ani puhon kay wa na tay makaon ani kay mahal man mayo tong pagkaon. Masamad sa bunglay, baby ng bunglay. Sus, Ginoo, masamad kay hait kay na. Basti na. Masamad ka na magdugo gyud na hila ko niya. Pagduaan na. Mauto na kaniding pag-harvest lisod di kayo na siya kanang challenge kayo sa mga mag-uuma kay daghang tao ang involved unya barato ang presyo sa sibuyas. So dapat atoa ni silang i-promote na mo kuan jud mo lambo ilang mga negosyo o farming kay mo ni sila ang mga nagtanom pero mao gamay og kita.